mayong buntag sa tanan. Maigsoon, imagine na inyong kaugalingon nga naglakaw kamo sa dalan. Unya, may kalit lang ni babag kaninyo o nangutana. Kinsa may naghatag nimo og katungod nga moagi ka dinhi. Si kinsa man ka. Pakita daw sa imong ID. Siyempre, bation gyud nato ang takulba o di ba kaha malagot kita. Unya automatic natong dipindahan o pananipdan ang atong kaugalingon. Nagpuyo kita sa kalibutan nga sige lang og pangita o kamaturan o ebidensya. We live in this world that always ask for proof. People want to see your diplomas, your money, or your titles. They want to see your credentials before they respect you. Gusto sa mga tao nga makita ang imong mga diploma, ang imong kwarta, ang imong taas nga posisyon o edukasyon sa dili ka pa nila respetohon. Og sa tinuod lang, usahay kon magkalisod-lisod na gani kita sa atong kinabuhi, ilabi na kung doon natay pamilya nga magkasakit o napuno na kita sa atong mga utang o mga bayranan. Muangad na usab kita sa langit o mga tanas sa Ginoo. Ginoo, ngano man imo man kunimong gipasagdan nga mahitabo kini. Nabajud kay otoridad o gahom sa pag-ayo sa akong kinabuhi. Mangigsoon sa itong mga pagbasa karon, si Jesus o si San Judas Tadeos nagpahinumdom ka nato nga ang Dios dili makigaway o makiglantugi ka nato. Ang iyang gusto lamang maugyod ang paghigugma o pagpanalipod ka nato. So diha sa atong ebanghelyo karon, si Jesus naglakaw-lakaw sa templo, balay kadto sa Dios o sa kadapit diin ang mga tao angay untang magampo og bation o kalinaw. Apan sa dakong katingala, ang mga kadagkuang leader sa relihiyon miduol kang Hesus. Wala sila muduol aron magpatudlo, miduol sila aron makig-away, og nangutana sila kaniya. Unsa may imong katungod sa pagbuhat nining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimong otoridad o gahom? Gibuhat nila kini tungod kay nasina sila. Nahadlok sila nga basig kuhaon ni Jesus ang ilang gahom ug ang pagkapopular diha sa mga tao. Og tungod niini, si Jesus nangutana sa kanila usa ka simpleng pangutana, mahitungod kang Juan nga magbumunyag aron tan-awon kung tinuod ba ang ilang tinguha. Apan kining mga lidera naslepdan sa ilang kaugalingong garbo. Naghinatgay sila sa og mga rason sa usag-usa kay nahadlok man sila sa isulti sa mga tao. Sa ato pa wala sila paki sa kamatuoran. Ang ilaha lang nga nindot silang tanawon sa uban. Busa mitubag sila kang Hesus, wala kami masayod. Pait kini kayo pamalandungon. Ang manluluwas sa kalibutan ang usa nga makaayo sa mga sakit, sa mga masakit o makatabang sa panahon sa kalisdanan o kapildihan, nagbarog na unta sa ilang atubangan. Apan nasipyat sila kay wala niya sila mainhi kay ang ilang mga kasing-kasing nasirhan o natabunan sa garbo. Usahay may sama usab kita niadtong mga lidera. Kung mag-atubang na kita og dagkong mga problema, pilito nato sa pagsulbad niini ang tanan gamit lang ang atong kaugalingong kusog. Nagpakaron ingnon kita, puno kita sa garbo, busa mapuno gyud kita sa kabalaka, makig-away o mawadan kita sa klinaw sa hunahuna o kasing-kasing. Apan sa atong unang pagbasa si San Judas, naghatag ka nato og usa ka mubo og yano nga pamaagi kung unsaon pagpabilin nga duol sa Dios taliwala sa mga krisis o kagubot sa atong kinabuhi. Giingnan niya sa pagbuhat ning mga butang nga matagadlaw. Una, padayon sa pagpaligon sa inyong pagtuo. Sama sa pagtukod og balay nga tinagsatagsa ang
pag-build sa haloblak, padayon kamo sa pag-ampo o pagsalig sa Dios matagadlaw. Ikaduha, pag-ampo diha sa Espiritu Santo. Kung wala na kay mahuna-hunaan nga isulti sa Dios, lingkod lang sa hilom o pasagdi nga ang imong kasing-kasing mo'y makigistorya kaniya. Ikatulo, pabilin diha sa gugma sa Dios. Handurawa nga ang gugma sa Dios sama sa usa ka init ug luwas nga balay, taliwala sa kusog nga ulan ug unos sa gawas. Ayaw gawas sa katugnaw, pabilin sulod sa iyang gugma. Ug ikaw pa, kaluy kadtong mga nagduha-duha, kun doon kay higala o sakop sa pamilya nga mawad-an na og paglaom, ayaw sila pasagdi o hukmi. Kupti ang ilang kamot, pakitaig sila kaluoy o gugma. Mga igsoon, dili nato kinahanglan ang taas nga edukasyon posisyon aron higugmaon kita sa atong manunubos. Gipahinumduman kita ni San Judas nga si Jesus mao ang makatabang pagpugong kanato aron dili kita mapukan ug siya ang makapresentar kanato nga walay buling sa tubangan sa langitong himaya. Dili kinahanglan nga magpakaron ingnon kita o manalipod sa kaugalingon natong gingharian. Kinahanglan lang kita magmatinud-anon, mapaubsanon, malagaron o maampuon. So sa atong pagpadayon nining santos nga misa, biya nato ang mabinantayong mga tubag sa mga leader sa relihiyon o pamalandungan kining mga mahagitong pangutana sa kahilom sa atong kasing-kasing. Una, kung mag-ampo kita og manerbisyo, nangita ba kita sa kasing-kasing ti Dios o nagatiman lang kita sa atong dungog o reputasyon sa mga leader dito sa templo. Kung pangutanon kita ni Jesus karong adlaw, pinagisaon sa nga awtoridad nga nagpuyo ka sa imong kinabuhi, makatubag ba ako sa tinuod nga siya ang agalon sa akong kasing-kasing? If Jesus were to ask me today, by what authority do you live in your life? Would I truly answer that He is the master of our heart? Amen. Palihog manindog, atong ang puhon ang pangamuyo sa katilingban.